Hello mga binati o minahal kong matalom nun, okay? Mao na ni update sa ato ang tourism building diri sa lungsod sa Matalom. Ang ibabaw ni guys, hapit na mo operate ang pension house. Himuan pa ni resolusyon niya nanay mo abang puhon kaning ibabaw nga ni himuan ng og pension house puhon basta mahumana ag aircon ag mga furniture ang CR importante dyan sa usa ka pension house kung diin aduna nay mga amenities charot moral correct amenities pagara-garaon pero tinawag bitaw guys hapit na nimo operate nga nag-operate nag-ubos isunod dayon ang ibabaw kung diin kung adunay di makasakay sa padung sa Kanigaw atong turista mo na ilang istihan pohon niya kung mag-operate na pod ang padong sa Cebu o sa Bohol nga mga barko charot nangarap no bili why imposible guys basta magkayo sa ta magtinabangay alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Ma-realize kung magkayo sa nga puhon daghan siya nga kwarto pero kuan siya guys kanang mas aron ang mga pasahero nga di kasakay nya ato pong ganahan mga mag-stay welcome diri sila sa tourism building diri sa lungsod sa Matalom puhon. I hope nga atong tabangan ang administrasyon headed by sa atong buotan og maabtik nga mayor Eric S. Pahulio sa tibuok team Pahulio aron magpadayon ang mga programa nga gihimo para sa katawhan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Iko pipi bisyo nga moserbisyo sa katawhan diri sa lungsod sa Matalom. Okay? Welcome to tourism building diri sa lungsod sa Matalom. Nya kaning sa kilid nga portion nya kaning sa tubangan guys